Ako si Kuya Ken's Vlog, isa ka clean influencer. Dire sa Dagbayan sa Quezon, Bukidnon. Nandam mo tabang sa atong lungsod, nga malimpyo ug mahapsay ang dalan nga atong magen, nga malikay ta sa disgrasya. Ako si Kuya Ken's Vlog, inyohang makaum sayo pa. Sa buntag na kuha nagbalabara, lampas og silhig. Pide ninyo maduolan kung makita ninyo. Sa dalan ako nang hangyo sa inyong suporta. Please follow, like, and share my video. Mahal ko kayo, aking mga suporta. Si Kuya Ken's Vlog, isa ka influencer. Dire sa Dagbayan sa Quezon, Bukidnon. Nandam mo tabang sa atong lungsod, nga malimpyo ug mahapsay. Isa ka influencer. Dire sa Dagbayan sa Quezon, Bukidnon. Nandam mo tabang sa atong lungsod, nga malimpyo ug mahapsay. Saya kung siya pinsuya kayo siyang makauban sayo pa. Sa buntag nagkuhan nagpalabara, lampas ug silhig. Pide ninyo maduolan kung makita ninyo. Sa Kuya Ken's Vlog, inyohang makaum sayo pa. Sa buntag nakuha nagpalabara, lampas ug silhig. Pide ninyo maduolan kung makita ninyo. Sa dalan ako nang hangyo sa inyong suporta. Please follow, like, and share my video. Si Kuya Ken's Vlog, isa ka influencer. Dire sa Dagbayan sa Quezon, Bukidnon. Nandam mo tabang sa atong lungsod, nga malimpyo ug mahapsay. Si Kuya Ken's Vlog, isa ka influencer. Dire sa Dagbayan sa Quezon, Bukidnon. Nandam mo tabang sa atong lungsod, nga malimpyo ug mahapsay. Si Kuya Bisaya version.